taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. Baboy nga gisold sa plastic, ano siya? Sick, need to take the new song. 근데 나서 next time 요 남원걸도 넘어. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Labog. Nay magpa shoutout ba ko si Darius Higa o ba? Bay abog, pwede mo request ko pagluto og kuan ba kanang pinaka special nga lugaw sa tibok kalibutan. Grabe ha, pang tibok kalibutan. Ay Darius, solid viewer mi sa tanan. Nino Bids. Pa-shoutout niya ko sa sunod nimo video. Rudyas Jigo ug si Kinoy Ayaki Liam Tugi. Salamat bay abog. May buntag di kanang kami lutoon. Magunsa ta ba? Luto tag kuan ka munggos Luto nga big munggos nga ituno ba? munggos. Special mention di. Big shout out sa duha. Darius Higa God. Shout out nimo bay. Salamat kay sa Salamat kay sa pagtanaw support, ya. Dad. Kinoy Leonard Igot, akong classmate sa una. Shout out bay. Gypsy Olmedo, Jipri Upaw Pau. Shout out ninyo bay. John Amado og sa Manila day na usa. It's Amazing with Susan nga sa iyang YouTube channel. Tanawan niya na ninyo. Nick Nat again bay. Shout out Salamat baya. sa supporter brad. Salamat. Baliko na ko special mention shout out si alias God, si Darius Higa, o si Kin Leonard Igot, Shout out. Kinoy Ayaki Liam Tugi. Shout out bay. Salamat kay pagtanaw ya. Telepon ko ba? Ariyo, sing. Hi guys, karon guys, magbirada din mi karon kuan munggos nga tinunuan. Tagalog pa ginataan na munggo. So mao na among lutoon karon. Wa pa mi mga ingredients, so moadto pa mi sa karsada aron mo palit mi mga ingredients para sa munggos. Larga. Ibaw sa tanan day kanang membro na ta karon, official member na ta sa BYC. BYC. Bisaya Bisaya YouTubers Club. YouTubers Salamat kayo sa pag-admin. Admin sa BYC. Salamat kayo. Salamat kayo boss na kami Bisaya membro ng YouTubers diyan Club. ninyo. Ako nang Larga! guys. Tala uy. Ano po tayo? Nana ni Bibi na ko eh. Hi Bibi. Nakay munggos nga. Pilang 1/4 dyan. 24 mo. Oh. Pataglamas nga to silang medyo nini agi diri sila bata guys, maligya og tahong. Kapanganya kay si Carla man tahong ni Carla. Okay. English pa rin si Muscle. Atong tanahon. Korean nonji. Ano sa niya? nonji. Korean nonji. Amon si kan stir fry spicy Spicy mussel. mussel stir fry. Mani sa guys. So at niya guys, ang sabo pagluto ani. Hello mo guys karon. Ginataan na munggo, ginitaan gyapon. So palit sa taglamas, ato lang kon. Medyo. Sadi pa mi yung sugod, kauban na mo si Jirax Insik day try. 안녕하세요. 어떤 날 앉아서 Preno. 말뿐이 안 앉았어도 마스터는 아니야. 예. 어떤 어서. 어떤이 아니야. 나만 여기 아니야. Japan. Japan에 가서 어느 lugar Korean. Jata sa mga Japanese. 안녕하세요. 딴냐 전화가 없어. 말뿐 아니었어요. 대난냐 가서는 아니었어. Guys, so ato sanay kilisan ang munggo. Dala ni ko. Hi guys, so anian ang mga sagol sa munggos kay nga ginataan. Ahos, Bombay, luya,
Dahil yung subak, chicharon. Nasa may kaduha po nga dish nga among lutoon po. Kaning spicy mussel. Ginataan na tahong. Tahong ni Carla. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue. Hey guys, so tudloan ta mo guys unsaon pag dali means ang ahos buok pa man isa napanisay iyang kon pungango. So ato ni 1 2 3. Ato ko susihon kung bukal na ba? Oh ha. Paabot lang tag mga kon ka minuto ani. Kina kayo. Bago lagi naabot ang among kauban diri sa Abog Kitchen. Icon sa Abog Kitchen ba. Kailan mong Joe, yung Joe nga Lingkod-kit. silag ana ba? Ana, daragas dagdag baho. Unsa man imong kan? Dam kag dag baho nga mais ba mais? Utok siring ba? Muna utok siring. Sudah ko utok diri. Ay pakita mo to kini. Agay! Leo? Oh, utok siring oh. Hindi ka gigiring buhay. Agay! Oh. Oh. Ay gawaw. Wow, guys. Tara guys, so atong susihon guys, lata na bang munggos kay si Joe gigutom na. Ika. Matika nis baboy ah. Ika. Kayo man para mo lami di kay mayo ang tumasil gay atong mutangag dahon pud sa sili. Tulot-tuloton. Inuang iro o manghalang na iro. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but 1 subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? Timplahan. So guys, atong timplahan guys. Timplahan na to salt and pepper, then bitsin, paano sa kayo? Booze. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not. Ya karon guys, so ato na haunon kay loto naman, loto. Oh, para loto naman ni siya. Kita nindot ani. Pay babaw sila to. Guys, so kanang luto namin guys. So ato isunod ang munggos na pod. Munggos ni Basto. So ato ni siyang latog mayo ang munggos kay para mulambig siya, mo cream siya ba. Pinaramsi ni style. Kita na mo ramsi lutog munggos. Ana. O imo na sa latog mayo para mo cream siya ba. Pinaramsi style. So ato ibut ang kaha. Oh. Oh, tama mo ato. Mura ra ko mapasok bro. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Pinaramsi style. Ibutang ang cooking oil. Oh, mag-ana na mga guys. Isunod ang lamas. Ok yun.
pukayon, mayo, sigaan. Super tayop. So okay na ang sote. So ready na ibutang nga itong monggos. Ginataan na monggos. Ato Assistant, Assistant ba? Assistant na guys. Assistant. Subak. Abot ko ka. Butan na ng baboy. Baboy nga gisod sa plastic. Ano siya? Okay, pangaon na to. Chicha na chicha. Baboy gisod sa plastic. Sunod atong timplahan. Siyempre ang salt and pepper. Shoutout din ko sa coffee shop Smooch ni Jonathan o ni Ginny Lerio. Salamat sa imong Smooch Coffee. Thank you, thank you. Asa dapat ilahang ibutang ilang ka? Ilang coffee shop nasa kilid sa Mactan, Newtown. Adto lang mo kung ganahan mo sa ilang coffee shop. Not Scooby. So ato na unon kay lata naman. Okay, luto na guys. Luto na among ginataan na munggo. Kalamian ni. May subak nga baboy. Baboy nga puwa. May subak nga baboy nga puwa. Tang. Korean man na. Tanang dahon. Tanan. Sa pa may paboto na to. So mga na ta. Pita. Let's begin. Mga dito. Si Carlos Dingding, shout out. Wow! Lingkod. Maluwag. Natulwag mo eh. Gatag yan. Nadyan yun. Ay mo pag-ariha ka, matukmon ah. Saan bumiyang? Muna berihan. Nya. Yung ka. Bila? Tutong. Wow! Janjan. Nagkaw. Basto. Wasan. Tilas ko na. Hangay. Pagpaningil. Umay kasag na. Gara. Kaon ba na ako? Ay, sibuk. Sibuk noy. Sibuk noy. Gibawi ang totoy. Si Dodong si Uncle Abong naasira sa si Amaan. Wasan ay nagila kayam tiyan. Nialupaklay. Pagbabit yung atay. Sa kaplatong kanan. Huwag sa kalaniya. Dumiyong. Agniya ka unahin. Tigo sa ilang. Pagpaningin sa tendera. Bawi ang tuto ni Mayo. Magkitabangan siya. Dili kay. Lumis ako. Dua ba? Wasa ko gabi. Ibawi ang tuto ni Mayo. Sita ko gabi. Wa ko gabi. Nikamat ko sa poste. Hey guys, so Awan yan, anak. Yan, mamista. guys, so Mana? nahuman na nga ang tanan. Hasta mungkos o kang kana. Muscle. Platon hurot.